Patay ang usa ka 19 anyos nga babae human gidunggab dihang gisulod og kawatan ang ilang balay sa Tagum City sa Davao del Norte. Sumala sa kapulisan, ang mga samad dinunggaban sa biktima miabot sa 38. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, duha sa upat ka mga sospek nga nangawat ug nipatay sa biktima kay pulos mga minor de edad na dakpa nasab ang duha sa kapulisan. Wala na'y kinabuhi dihang nakaplagan sa usa ka amahan ang lawas sa iyang 19 anyos nga anak nga babae sulod sa iyang kwarto sa ilang balay sa Barangay La Filipina, Tagum City, alas 5 Miyerkules sayo sa buntag. Sa investigasyon sa kapulisan, gisulod di ay og mga kawatan ang ilang balay bandang alauna sa kadlawon. Nawala na ang mga mahalong laptop o uban pang gadgets, duha ka relo o kwarta sa biktima. Matupad sa suko nga ang cause of death is katong dinunggaban. 38 stab wounds ang ihap sa itong suko. May nungdan sa iyang kanaling kamatayon. Ang focus sa konseptihan doon na po napagdag sa may lihog niya. Sa pagpanubay sa kapulisan, wala matud pa nakamatngon ang mga ginikanan sa biktima nga naa sa pikas kwarto. Sanglit wala matud pa'y nabantayan nga kasikas. Ginalantaw nga sa gilangkat nga sliding glass window sa likod nga bahin sa balay, miagi ang mga kawatan. So, initial nga pag-interview ito sa natong mga dinakpan, pero wala daw kalihog dahil ang biktima kaya na surprise po sila ron na pulaga po ba. Ito nga isang ikuan ang nga kay nakita ang ilan yung una kay nakita na ilang naong natrok sila nga mapaluapan sila, madagpan sila. So ilan na lang itugap daw. Pinaagi sa CCTV sa silingan na ilhan ang mga sospek. Nakita nga ikapilang higayon nga ginabalik-balikan og agi sa mga sospek ang balay sa biktima usa ka adlaw una gihimo ang krimen. Sa hot pursuit operation sa tabang sa mga witness, pagkagabi nadakpan ang duha sa upat ka mga sospek nga pulos minor de edad sa girentahang boarding house sa samang syudad. 17 anyos o 14 anyos nga mga taga Davao de Oro. Usa kanila dunay record sa kasong pagpanglab ni kaniadto. Gawa sa mga gikawat nga mga gamit na recover sab ang nagkadugo nga duha ka klase sa kutsilyo nga gituhang gigamit sa pagdunggab sa biktima. Robbery with homicide ang atubangong kaso sa mga suspect. Itong 17 years old, pwede na ito mapasakag kaso. Magkuha lang taog discernment gikan sa CSWDO. Tapos kining isa, mo pang i-refer ginamon dito sa CSWDO, kinakay balawad na below 15 years old, hindi mo pa ilang kaso. Depende na sa kuan kay nag-coordinate karon sa fiscal office para maalalayan po mi sa pag-file sa mga kaso. Ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa biktima apan sumala sa kapulisan naga-cooperate ang mga ginikanan alang sa magpasaka og kaso batok sa mga suspect. Sumala pa bag-uhay lang miuli ang biktima sa ilang balay sanglit nag-eskwela kini sa kauluhan. Sara, sa karon ginapangita pa sa Tagum Police ang laing duha pa ka mga suspect apan duna na matud pa sila identity kanila ug sa karon sa paraming pagpangita nasuta nga dili sab kini taga Tagum City. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.